Okay, maing mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, maing mudto world, maing mudto universe. Sana napunta mga gala nila atong tulumanon sa kahanginan. CONA Catechesis on Air ug ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Rev. Arando Padre Edwin Academia Aka. Babino adlaw na usab karon nga unsa man tarong adlaw. Unsa man tarong adlaw mga higala, Miyerkules, no? Pizza 5 na kini mga higala sa bulan sa Nobyembre. Ayan, hapit na yung Pasko mga higala. Hapit na ta makadawat og Christmas bonus alang sa mga nagtrabaho. Pero alang ni atong mga walay trabaho, Merry Christmas gyapon. walay ang uban mga higala lain kay sinultihan, no? Uban ko no Christmas bonus, ang uban ko no Christmas bono mo kuno. Ayo ana makagaba mo na yung style oy. Ang uban ko no nay trabaho makadawat og Christmas bonus. Ang mga walay trabaho ko no Christmas bono. Ay pasipala man na magabaan mata na simba ko, no. So bahala na wala tay bonus, pero ang pinaka-bonus gyud nga ato ang nadawat mo gyud ang chance, ang kining gitawag nato kay kana bang isa in English nga the chance to celebrate Christmas, no? Kay kana Christmas mga igala kuan kay na kanang gitawag nato sa alang ni adto ba nga kana bang gipakasayon ra mura ra nagwala, pero ang uban mga igala kuan baya kay ng Pasko nila labi naa ka sa ospital gabanganga na lamang ka tungod sa imong sakit kay kuan ka kana bitong na-confined ka ba? Yang imong sakit perti gyud in taon nga grabiha nga di gyud ka gani katindog na. Makaingon baya ka nga sus Ginoo, no? Unsaon na lang, no? Unsaon na lang Ginoo og pananlitan o dili nako makatindog ingon niya na, no? Alang po sa uban to as pineriso, no? Ang uban po asa nagwahi, no? So bana nga Christmas kuan kita. Merry Christmas in our hearts. Hapit na mahingala. Abi no anita mga higala sa ato ang CBCP News, balitang simbahan ini kabuntuhon. Dungan sa kasaulugan sa All Souls Day, gibinditahan usab, no, ni Cardinal Pablo Virgilio David ang dambana ng paghilom, memorial sa mga nahimong biktima sa extrajudicial killings na atong panahong Duterte, administrasyong Duterte. Dito kini paghahimuan sa sementeryo sa Caloocan City. Balita mga higala gikan sa Vatican, Pope Leo formal nga giproklama si Saint John Newman isip is ika-38 nga doctor of the church na itong nakalabayang pitsa 1 ni ining bulan sa Nobyembre. Baguhay pa lang naproklama usab si Saint John Newman isip segundo patron sa Catholic education, kaubanan ni Saint Thomas de Aquinas. Mao kadto mga higala, no, ang mga balitang simbahano ni ining kamuntuhon o padayon kita sa ato nga pagpangalagad ni ining higayuna. Abi no arita mga higala sa atong Saint of the Day. Ang atong Saint of the Day walay lain kung dili si November 5. Ang ato karon nga Saint of the Day, November 5, mausi kinsa man. Ang atong Saint of the Day karon mausi asa pa? Mao si Santa Isabel. Uy, Santa Isabel man ini ang igagaw ni Mama Mary o asawa ni Zacarias. Noon niya kini siya mao ang inahan ni Saint John the Baptist. So karong adlaw mga higala gihinumduman nato ang kapistahan ni Santa Isabel. So atong pangayoon, no, Santa Isabel nga unta magpadayonon kita sa ato ang pagbaton og maayong relasyon sa atong Ginoong Jesucristo. Bisan man tuod kung dili ta igaagaw. Dili ta igaagaw ni sa atong Ginoong Jesucristo, pero at least kuan gyud kanang maayo ang atong relasyon. So ang pagpagi pag maayong relasyon,
Ingon si Kristo kung unsa ang inyong gibuhat sa inyong isig katao, may inyong gibuhat kanako. Muna no? Nahala no, padayon ta mga higala, ari na ta sa atuang catechism proper. Ang atong topic karon the queenship of Mary. No, the queenship of Mary. So the question is, what are our Catholic basis for saying that Mama Mary is Queen of Heaven and Earth? Ayan, no? Unsa may ato ang Katolikong basihan, no? Nga moingon man ta nga si Mama Mary Rayna sa langit ug yuta. Number one reason is because her son Jesus is King of Heaven and Earth. Ayan, no? Nga sa ato patungod kay ang iyang anak hari man sa langit ug yuta, dayag na lang nga ang iyang mama Rayna pod sa langit ug yuta. Wala sa ana, no? Ato kanang mabasa sa Juan kapitulo 18 bersikulo 36. Si Jesus mitubag, ang akong gingharian dili iya na ining kalibutana. Kung ang akong gingharian ay iya pa na ining kalibutana, ang akong mga sakop makig-away unta aron dili ako ikatugyan ngadto sa mga Hudiyo. Ayan, no? Sa ito pa ang atong Ginoong Jesucristo hari, no? Hari. So bana nga ang inahan pod Rayna. Masupak pataana. And of course, for us Catholics, we proclaim that Mama Mary our Queen and Mother. Juan kapitulo 18 bersikulo 16, tungod niini nangutana si Pilato kaniya. Sa Juan kapitulo 18 bersikulo 37, tungod niini nangutana si Pilato kaniya, hari ka ba di ay? Si Jesus mitubag, nagingon ka nga hari ako, tungod niini natawo ako ug miani sa kalibutan alang sa usa lamang katuyo nga mao ang pagsaksi sa kamatuoran. Okay, no? O niya sa Juan kapitulo 19 bersikulo 26 hangtod sa 27, sa pagkagita ni Jesus ug sa iyang intinud-an nga iyang gimahal nga nagbarug didto, miingon siya sa iyang inahan, babayi, ania ang imong anak. Ug sa iyang tinud-an, ania ang imong inahan. O sa ato pa gibilin mga higala sa atong Ginoong Jesucristo ang iyang inahan diri kanato. Sumuna nga as Catholic, we honor Mama Mary as our Queen and Mother. As a loving son, we offer our prayers and supplications for her. No, muna nga adun na kitay mga pagnovena, no? Adun na kitay mga pagnovena, pagrosaryo ug daghan pang uban. Joyful, sorrowful, luminous, and glorious. So, ayan, no? Sumuna, no? Sumuna nga sa atong kinabuhi, isip mga Katoliko, isip mga Kristiyanos, ato yung giila si Mama Mary, isip atong inahan. No? Ang uban nga mga denominations, dili man lagi sila mo ila, kang Mama Mary nga ilang inahan, depende na lang nila. Ila pod na, no? Dili na ta. Pero basta kay sa Juan kapitulo 19 bersikulo 26 hangtod sa 27, nagkanayon si Jesus pag miingon siya sa iyang inahan, babayi, aniya ang imong anak, aniya ang imong inahan. In other words, si San Juan nag-represent sa mga tinunan ni Kristo. Nya kita kitinunan man lang kita. So na, no? Abi no higutis ko tag ginagmay mga higala, no? Nakuan man god katubitang kan ba kana bitang baguhay pagod mga higala, no? Daghang kay mga kalamidad nga niigo diri sa atoa. Gani baguhay pa lang katong Tino, no? Gani karon na pa manggani, wag pa siguro mularga si Tino, no? Ang tinuod ngalan siguro yung Tino Faustino, no? Nakabantay ko mga higala nga murag daghan kay gyud ang mga nangandam sa bagyong Tino. Nangandam intang kay nangumpra-ngumpra man lagi ko mga higala ni adtong katong pagpangandam nato sa bagyong Tino. Nangumpra-ngumpra po rin taon ko kay nga mukuan po ta nang kuan ba kanang go bag. So nakita na ako mahigala kay naman po lagi may gamay in taon pong grocery di sa Ayungon, kining gitawag na mong ENC, daghang intawo. Nagdikana kay gipang kumpra, naglinyahan na igud mi. Tungod sa pagpangandam lagi sa kuan
kanang bagyo nga si Tino. So kita mga tao, kung mituog yung kita nga doon nagay bagyo mo na nga mangandam kita, pero usahay lang mga higala, usahay murag kulang yung siguro lang kita sa pagtuo kay kana bitaw mga higala nga muatubang kita sa hukmanan sa Dios. Murag ang uban murag kukulang yung pagtuo kay wa man gyud mangandam, no? Kabantay ka mga higala, no? Wa gyud pulo pangandam ning uban, walay mga simba, walay mga pagsimba, walay mga kasal, doon na gani gyud uban nga wala gyud gani bunyaga. Dito ko bukid mga higala mga ulitaw na. Sus wala ito mga bunyag. Nagpugos og pabunyag kay ilalaging paapilon sa kuan sa ngalan ana pantawid, no? Ug wala pa pantawid di gyud in taon man nagpabunyag. Muray gidangat na tingala ko kadagko naman ani mga elementary mo high school na ba. Kay di ay ila di ay pa-enroll sa pantawid. Ayan, no? Kay dili man pud irehistro kung walay kamatuoran mo na nga gipabunyagan na wala ra gani wala na nako pangayo ay kuan kanang kining kuan kay wala pa man po record dito sa kuan, wala pa may record dito sa kining sa ngalaani dito sa kanabitang LL sana sa kuan ba civil registry ba wala pa man dito, so okay na no, pero kinahanglan nga ang disbal certificate ipakita gyud dito sa dihang ilan ang iparehistro, pero giparehistro gyud kay ngano man di man paapilon sa pantawid. So usahay ba ang tanan natong mga kalihukan kung wala gani nakalakip nga kwarta murag daghang kayong dili ganahan, no? Pero kabahin na gani kwarta ana no na nahitabo may gala, no? Kini kabahig eleksyon ba ang uban wa gyud dibotar kay ano man wa makadawat og kwarta. Nahitabo na dito sa bukid sa dili ayo ngo dapit sa tumbok tira kay ako nagsuro-suro yung maligi ko kay akong i-check bang ako ang mga PPCRB volunteers nga mga adto ko dito mga alas 2 alas 3 ingon din sila na ako nagtuo sila nga ako yung muting hatang bagman ako silang pagawad ko dito nang lipay, no, na naglingkod dito sa gawa sa kining kuan kining dito sa gawa sa kining polling area naingon din pada SS wala sa kabulong pare ko, sir wa pag may kadawat sir, wa bugin may kadawat bisag 5 centavos ingon din sa mauli na lang yan kaya mauli gyud kaya wala man koy pa mo ko dilang kwarta kadi malagi ko bagman. So usahay mga gala usahay ang ato abang pagtanaw sa atong kaugalingon nabuhi lang kita tungod sa kwarta usahay nabuhi kita tungod ana wa ta magtuo ba nga kining mobita na nga sa ako na ginay mga gala kinahanglan kita og evangelisasyon is an unending, no, wala ba katapusan ba, is an unending kuan kanang mission of the church ang pag-evangelize sa ako ra na higala nga bisan tuod kung mga tao na nahimo ng Kristiyano pero kinahanglan pag yun gihapon og dugang pasabot kung unsa gyud ang Kristyanismo, kung unsa gyud ang pagkasumusunod ni Kristo, no? Abi no, padayon ta mga higala. Padayon ta sa ato nga mga buhaton, no. Ato dayon pong andamon ng atong kaugalingon mga higala, no. Alang sa dugang mga pangakuan. Okay, ari na ta mga higala sa ikaduhang topic, no. Why do we honor the saints in heaven? Ayan, no. We honor the saints in heaven because in order to recognize, no, we honor the saints in heaven in order to recognize their heroic deeds in showing their great love for God and fellow men. Sa ato pa, ato ang gipasidunggan ang mga santo sa langit aron agi og pag-ila sa ilang kabayanihang bayanihong mga buhat sa pagpakita nila sa ilang dakong gugma sa Dios ug sa katawhan. No, ikaduha, ato pong gipasidunggan, we honor the saints in heaven. For the martyrs, we honor them because of their willingness to shed their blood for the sake of God's teachings and kingdom. No, sa ato pa angay gyud po diin nato nga pasab kining katong pasidunggan ang mga santos alang sa mga santo, heroic deeds alang sa mga martir sa ilahang
kana bitang willingness to die, to shed their blood for the sake of God's teachings. And number 3, we also honor kining the saints in heaven because of their exceptional degree of holiness, lightness, or closeness to God. Wala, no? Pero laing mga relihiyon ako dili man jud ko ingon ba nga hostile jud ko sa mga laing relihiyon, kaya nakuan ra sad ni sila kana bang na brainwash na sad ni sila sa ilahang o kinsay nag-brainwash ini nila. Kay originally Catholicism ba yan yun? Kaya ang una yun niabot nga relihiyon din sa Pilipinas, no? Wala pa ning laing mga relihiyon ang Katoliko ba yan? Katong dinala nila ni Manchila. Kining tanan, kining mga Protestante, naulahin na ni sila. No? Way makalalis ana. Bisag kinsang maayong laki nga mo debate, wala gila way makalalis ana nga mo ingon nga nauna ang ilang relihiyon. Dili, ang unang niabot diri sa Pilipinas ang Katolikong pagtuo. Dinala sa mga katsila nga mga conquistador, higala, no? O niya, baton palagi, sila mao nag-introduce sa Christianity diri sa Pilipinas. Yun ang gitawag og Katoliko tungod kay universal man. Okay? Dala, no? Dinala na sa kitakutob. Dini na lang sa kitakutob, ha? Ayaw mong kalimot, ug mga adlaw, unsa karong adlaw, mahigala ko ang karon. Kanang Miyerkules, no? Kanang panahon sa ato ang pagdebosyon sa mahal nga Birhen, inahans kanunay panabang. Nanaw niya, yan po ninyo kami, mga kaparian kasunod sumana. Mag-retreat me din ha sa Siquijor. Uy, salamat kayo ha, mga Siquijor doon ha. Ako, lipay kay ko dito sa Siquijor, mahigala kay ila man lagi ng ang kada kaon na mo sponsoran man na nila. Kunya, kuha na expected na mga higala nga bungga kaday. Bungga ginanga mo ang mga pagkaon na niya. Mura man kalipay sa mga pari mga higala. Pagkaon ra man gyud sa panonaon mo sa pamudulaing kalipay na mo. Kaon ra gyud. Nga sa ato pa kon ang usa ka pari walay sudan, sus magkaluoyan pareha. Luuya po ni mo padre. Mura ba yun tayo kalipay sa mga pari ng pagkaon niya? Dapat magulain. May naminyo, may kinapailain ka mo. Napailain kalipay. Wa naman. Sumuna, no? O hinolo, katong palamlan yun, daga mong kalipay ka na di makapaservisyo ta. Pero lalom na kayo, no? Lalom na kayo. No? Ang pinakasimple yung kalipay na mukaon. Pero kung ato yung pamalandungag bayo, adakang kayo. Aking kalipayan ng pari. Unang-una, our closeness to God. Number 2, our closeness to the saints. Number 3, our service to God. No? Number 4, our service to our kanang mga fellow men. Number 5, kining pagdala sa pagtulunan ni Kristo. Daghan ko kayo, pero ako pasultion, no, kana bitong binugoy nga istorya. Usag yun sa makapalipay pare, kining yung kaon. Masado ba kung ikaw pare ka wala kay sudan ay kamaluoy ang padre, no? Ala, di na lang sa kitakutob ha. Ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre ng Akademya Akab. Manamilit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo, Gunon, Pilipinas.